Ulat na. Kapit na maabot. Alam mo ni. Kul, asa man nga liguanan, Kul? Inita na, Kul, oy. Ito, Kul. Layo pang liguanan. Inita na na iligo, Kul, oy. Asa mo ka, oy. Kamang kay gusto mga ligo. May puro kong ubanda. Ay, no, lamon. Ano ta sa ko, no? Aroma Beach Resort. Mauna niyo. Mulat awa. Aroma Beach Resort. Ay, mo saba. Kaya maulaw ta. Tala. Mag-inquire ta kung pilang entrance. Ay, kini ay. Murag customer ni. Kaya murag mag-relax siguro niya. Kaya gigas pisa sila, ha? Boss, good morning. Inquire ta may kung pilang entrance. Ay, salamat. Makaligo na, Jod, me. Makaligo na, Jod, ani ba? Na, ang lamit na iligo. Kainit na kayo. Na, may tawa kong uban. Diri sa among base sa Aroma, boss. Mo ni ang mga entrance na kan. 15 ang entrance, 500 ang cottage nga dagko. Unya ang gagmay, 300 da. Ubos kayo ning presyo, boss niya. Safety pa kayo sa mga bata ug dagko. Aw di ay. Kanin sila. Tagkin sila ang bayad ani nila. Gusto mo ni Sangkol, balik-balik man. Tagkinsir ka ng bata. Sige, boss. Ipakwinta lang ko kung pila yung bayad na kulitanan. Sorry, boss, na aday among palisiya nakalimtan usa ka palisiya, boss, among base, boss. Bawal na mong sulod ang piso diri, boss. Oh, may mga problema, boss. Mga babae mo lang ako ang mga pagumangkon. Okay. Oh, jadi usah di ay nga laki di ay. Oh, tanan ka nimo. Tuloy na ka. Oh, tuli na ko, Kul. Duhi ko gituli. Oh, okay na, boss. Tuloy na malili siya. Alam niya sa ice cream, Sir, sorry mo. Okay naman to. Nya, mo paluwap lang ko sa inyong mga bayro nang dire. Natuon tala mo sa inyong cottage. Oh, tara. Tara. Julia, ayaw ka dos layo kay malubos ka. Masaya? Mako naman ka ayaw yaw dagkadiri na. Ah, bantay bitaw ha kung makasabang angkol ha. Kuya Ivan, asa na is angkol? Bitaw no? Asa kaya to si angkol? Halaya, tuna is angkol sa gawas oh. Asa good? Lalakaw dere, imong kabalaka. Lalakaw sa gawas. Diya ra mo ha. Agoy, pisot din si angkol wa day ni tuli. Laina nga bitch. Ay, bawal bilang pisot. May bawal akong pisot, ane.